Hello, kumusta? This is Pretty Lie again and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Og karon sa pagpadayon ning atong sugilano, Ayaw kog Labda. Chapter 20. Ayaw kog Sorpresaha. Oh my God! Tabang mga besh! Kilig to the highest level gid ko ay. Hendrix has been nothing but sweet the whole time nami sa mall. And we held hands like a couple of times. Murag yun kong nakurintihan. I don't know if he felt it too, basta kay ako, feel cute kay nako. Pero, maulagi, waman po siya gisulti kung manguyab ba siya nako. Uyab ba mi? Or, murag kami nga, dili. Ay, makabuang mga bayet. But whatever we are, I'm just enjoying the feeling. Lahi ra gyud mga besh. Mas level up ni siya kaysa na-feel nako for kalil before. Hoy, naunsa kayo Yumi nga nagsigi ka man lang og tingsi diha. Sus, mama sad oy. Unsa gusto nimo maghila ko? Hoy, ayaw pag piniliso po diha day ha. Panghugas didto. Mama, oy panira kayog mood. Klaro kay ka ay nakay ka char no. Hala, mama laina ay. Mura magbatan-on char man gyud. Oh, syempre, sakay sa uso. Unsa makazay oy? Next, puyo maoy. Tug-an Yumi. Uyab na to ni mong gwapo, no? Uy, dalaga na akong baby girl. Ma, uyab good town. Di, uy, saon. Sus, tug-an na lang good. Di bitaw ko masuko. Okay ra, basta katong gwapo. Mama, uy, kung makagwapo, wagas. Di naman sad tungod kay gwapo to imong uyab. He's polite, unya, makigharong gid og ginikanan. Dili pariwa ng uban nga sa text ug chat ra manguyab. Ma, di taon to nako uyab. Wapod to nang uyab nako. Nay daghang naibog ato wa gid koy chance ato. Unsay way chance? Kagwapa nimo ah. Liwat biya ka nako. Confidence lagi wo kuwang nimo. Wow. Mama, maunay mama, daygon gyud yang anak. Thanks ma, you're the best. Ayaw na pagdrama. Og di mo uyab, basta og manguyab to nimo, sugta dayon. Hala mga besh, supportive kayo si Mama Bear sa akong love life ay. Type kayo ni niya si Hendrix. O baka ni makrush ni Hendrix no? Or nalumay po ni sa kambungan ato. Mama, oy apil-apilon kaysa. Unsa kay giistoryahan ani nila katong ni si Hendrix nga buto man kayo siya. One message received. Unknown number. Kinsa ka ni ay nga wa man kayo nakaibaw sa akong number gawas sa akong mga suod sa school. Unknown. I'm at your gate, come outside. What? Kinsa man ni? Kung maka-come outside, murag akong amo. Binuang yun eh, klaro kayo. Some kind of a prank. Basin si Jenry ran ni gamit og lain nga number, good time ra ko. Bahala ka diha, di ko matubag. Ug sa dihang ni vibrate bitaw na akong phone. Naka-silent mode man dahil ni from school ganina. Hapit na ko mabuhi pagtanaw na ko nga anong number ang nag-call. Kurata na ko eh. Mura man kog nataranta kay nitawag ang stalker. Char, bida lang sa pelikula ang peg ng ate ninyo. Out of curiosity, bitubag na lang nako. Total, di bitaw ko kita di sad to kita nako ang nanawag. Pwede sad og di ko mutingog. Paranoid lang Yumi no. Mao ni resulta sa gigtaon-aw anang horror movie nga salida. Akong gislide ang answer icon and to my surprise, hello Dami, why don't you go out? I texted you, come out and make it fast. Ay, nabuhian na yun ako ang phone sa kakurat mga besh. Mayo gani kay wa matagak na saura pod sa pikas na kong kamot. Si Hendrix man di ang nanawag, ay letse. Basta sa phone, demanding kay siya. Why kalainan in person, Jude? Gipagngan pa ko sa tawag, upagay ko katubag. But wait, sa to? Naa siya sa gawas? Kung ano ni balik man ni siya, uy nga. After an hour naman paghatod niya nako. Ay, mamisita guro ni. Gikulbaan na pod inyong ate. Dali-dali kong sud sa CR una namin. Syempre mga besh dapat presentable jud ta kay ma-turn off niya siya. Unsa ba? Ay, gigilig to the bones na pod inyong ate aning kalakiha. Hoy, doon sa kadire. Si Hendrix, in all his 5'11 glory, gisandig sa Jaguar, samtang ginanagan sa lamppost, o sa takdol nga buwan,
Pagkaanindot sudungon, I swear I could stare at him like that forever. Haha, pero atik ra. What took you so long? Gilamok na ko, oh. Oh, how grumpy. Kung anong nibalik na sagka kasi gasugot nimo. My heart. It was very faint when he said it, pero nadungog yun ako. Or pasin ga-assume na pud ko nga, mauto yung gisulti, no? Come closer, I have something for you. Og ako pod nga na-excite nga nibalik siya. Syempre, nipaduol pod. And I was like staring at him, checking him out. Drawn by the compelling force of attraction, I came nearer and nearer until we're arm's length away. Under the moonlight, feel kay nako ang moment, mga besh. Na-imagine ako ang eksena sa K-drama nga nagtagbo ang mga bida. Ay, unsa naman ni oy? Malumos na gyud ko ani kay nilusong ko sa baha not knowing unsa kalawng or kakusog sa current. But I throw caution in the wind and just enjoy the moment while it lasts. What is it? Here, take this. Don't open until you're inside. I have to go. Bye. And with that, nisakay siya sa iyang car and he left, leaving me astounded with a paper bag in hand. Feel pa man to kay nako ang moment. Uy, niya maura dito. No sweet nothings. Oh well, naanon siya gihatag. Unsa sagka nino? Nisulod na lang ko nga murag wa pa mahawasi sa akong gibati nga excitement. Unya, napalaw kay wa ra di ay. Kinsa to, Yumi? Imong favorite ma, si Hendrix. Oy, ang gwapo! Wa man mo padayon na. Nagdali siya, iguran niya gihatod ay. Oh, unsan pud na? Bitaw no? Sa man da ituod ning naa sa paper bag. Pasin bumba niya loy. Joke. When I opened it, mga besh, nalaglag yun akong panga kay wako katuo sa akong nakita. It's the pair of strappy sandals nga gisukod nako sa mall ganina. How thoughtful and generous of him. My heart swelled with this act he's pulling. Nibalik na ito siya sa mall to buy this. Oh, why so sweet man, Hendrix Gray? What na? You've won the #1 spot in my heart na, gyud. It's not because of this lavish gift, but more so because of the sweet and kind thought that goes with it. Kay lakon ko og kwitis, mga besh. Wow, kanais good ani nak. Gihatag ning Hendrix nimo? Oh, ang buto to niya ay nilakaw raman dayon. Uy, murag yun, naamoy something. Wa man good. Be honest, Yumi, di bitaw ko masuko. Ma, there's nothing between us. Wa gyud kami. Kung sweet man siya nako, ako kay baw. As in, galibog po gani ko. Uy, ayaw gyud og sugot anang way klaro na. Kay masakitan lang ka. I know, ma. Salamat sa pagsabot. Hendrix calling. Nakuratan na sad ko pagkakita nako sa caller. Gisave na nako ang number ni Hendrix. Asa ka ni siya kakuha sa kong number, no? Hello? OMG, why are you stuttering man, ha, Yumi? It's just a call. Don't be so affected. Did you like it? Yeah, it fits perfectly. How did you know my size? Oh, that's great. I asked the sales lady after he returned the sandals. Oh, you don't really have to do it. But really, thank you. I truly appreciate what you did. Don't mention it, baby. I'm just glad you liked my surprise. Oh my God, mga besh! Ginganlan ko niya, oh baby. Woo! Grabe na this. Kadaghan na ba niya og endearment na po, eh? Uy, kung andi ay... What was it for? I mean, nganong gihatagan ko ni mo gift? Wala lang. I just want to surprise you. I've seen how your eyes sparkled when you looked at it. Wow, I don't know what to say. By the way, asa ka ang number na ako? From your phone. What? I mean, how? You're such a dummy. Remember, I took your pictures, I dialed my number and saved your number. Gets mo? Oh, you're so cunning. I call it strategy, baby. So? So what? Hala ka, dance. Unsa jud kami ani, no? Lain sad kayo, ako'y mangutana. Abi pa lang atat na kay ko nga magkarelasyon me. I must admit, I'm falling, but will he catch me? Ayaw in town ko og sorpresaha, Hendrix, anong imong mga sweet gestures.
and makakilig ng endearments kay dead na kay ko sa imong charm. Go get some sleep, baby. Good night.